atong leksyon karon, Music 1, Quarter 1, Aralin 1. Tinguha sa maong leksyon, ang susihon ang diferensya sa naay tingog ug walay tingog. Kung ikaw ay masaya pumalakpak, kung ikaw ay masaya pumalakpak. Ay, mga bata, naano man di ko mo? Insakto tungod kay karong adlaw, atong hisgutan ang musika. Atong sayran kung unsa ang diferensya sa naay tingog ug sa kahilom. Pansadili pa, aduna ako'y sekreto nga iistorya sa inyo. Nasayod ba ka mo nga kining akong gigunitan usa ka magic mikropono? Tinuod! Sige, kika ni ining magic mikropono, atong ipagawas ang simbolo sa musika. Tabangi ko ninyo ha? Mag-ihap ta, isa hangtod sa tulo, aron mo gawas ang mga simbolo sa musika nga ni-ani-ini. Andam ka na ba? Sige, mag-ihap na ta. Isa, duha, tulo. Wow, pagkadaghan sa mga simbolo sa musika, mga bata. Magkuha kita og usa. Mao kini si quarter note. Si quarter note mudawat og usa ka kumpas o usa ka pakpak. Nagkahulugan nga aduna kini tingog. Atong sulayan ha. Usa. Ingon na ana. Utuhon na to ha. Usa. Awata po ninyo ha. Usa ka pakpak nga adunay tingog, mao ka na si quarter note. Sige, magkuha pa kita og usa. Mao kini si quarter rest. Ang quarter rest nagpasabot na usa ka kumpas o usa ka pakpak apan walay tingog. Pananglitan ingon ani o. Sige bi, kamo mga bata. Di ba walay tingog? Ibukid lang ang imong duha ka kamot para hilom o walay tingog. Atong balikon ha. Si quarter note mudawa sa usa ka kumpas o pakpak nga adunay tingog. Apan, si quarter rest mudawa sa isa ka kumpas o usa ka pakpak nga walay tingog. Ibuklad ang imong duha ka kamot alang sa kumpas nga walay tingog o hilom. Karon, akong sublion nagpakita kaninyo ang mga simbolo ug ipakpak ang imong kamot kung kana adunay tingog ug ibuklad ang imong kamot kung kini nagpasabot nga walay tingog. Sige, andam ka na ba? Wow, nasayod ako. Ngayon sakto ang inyong mga tubag, mga bata. Kamaayo gid ninyo, oy. Kini na lamang si Teacher Ling nga maingon, ang bata nga maningkamot, taas ug maabot. Dinhi na lamang og hantod sa sunod kita. Bye!